maniwala sa padayon natong pakigbatok sa COVID-19 virus ug sa mga paningkamot nato sa vaccination campaigns, miubos na ang ihap sa mga kaso sa COVID-19 sa Davao Region. Si Maxi Raymond Giza sa report. Mikunhod ngadto sa 206 ang mga kaso sa COVID-19 dinhi sa Davao Region. Katumbag ni ini ang 5.3% positivity rate. Sumala sa report sa DOH Davao, gikan sa maong ihap, pinakadaghan gihapon ang Davao City nga dunay 69 ka mga kaso. Samtang ikaduha ang probinsya sa Davao del Sur nga dunay 47, Davao del Norte nga dunay 40, 28 sa Davao de Oro, 19 sa Davao Oriental ug 3 sa Davao Occidental. Gikanayon ni Dr. Rachel Joy Passion, hepe sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit sa DOH Davao, usa sa mga hinungdan sa pag-ubos sa mga kaso sa kagaw dinhi sa rehiyon, mao ang pagpaningkamot sa mga lokal nga panggamhanan nga pabakunahan ang katawhan batok sa virus. Nasayran sab nga sa 3.7 million nga target population sa tibuok rehiyon, 88.2% ang nakadawat na sa ilang bakuna. Gawas niini nag-auhag sab ang buhatan ngadto sa mga ginikanan nga pabakunahan ang ilang mga anak gikan 5 ngadto sa 11 anyos. Lakip na ang pagbaton og booster doses alang sa mga nakakuha na sa ilang primary doses. Para sa bayan, kini si Maxway Muñiza, One Dather News.